Ayong hapon sab kaninyo diha friends. Ug sa dili pa ko mo padayon sa unahan, akong dakong pagyukbo na sa tanan sa among mahal nga Supremo nga maoy nagpundar sa gingharian sa Dios. Walay lain mahal na Hari Philemon o Riambunansa. Usab ngadto kay mahal nga Prinsipe Rocky Riambunansa, ang atong presidente karon sa The Kingdom of God, ug sa pag-abag sa kanunay sa presidente sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation nga si Haring Adolfo Riambunansa, ug sa kinatibuk-an gayud nga royal family, sa akong mga kaubanan nga mga regional officers, board of directors sa gingharian sa Dios nga anaa karon sa tagsa ka rehiyon sa Pilipinas, ingon man sa mga pangulo sa mga gates of the Kingdom of God nga gitawag kini sila og mga tribo ni Israel nga gipabarog usab ni mahal na Haring Philemon o Riambunansa dinhi sa Pilipinas. Ingon man sa atong mga leaders and members sa gingharian sa Dios gikan sa probinsya down to barangay, ug dako namong pasalamat diha sa pagdumala ni Reyna Rosalinda Katipay. Ana siya karon nagpuyo sa Talibon, Bohol, nga kanunay mao ang nagahatag og kinabuhi ning ato nga programa sa kahanginan sa radyo natin na ubay. Daghang salamat kaninyo tanan diha Reyna nga sa kanunay makapadayon kita sa atong buluhaton sa pagpahibalo sa mga tao. Ilabi na katong kanunay nga nagasunod ning atong programa. Kaninyong tanan, kanatong tanan, maayong hapon. Live usab kita sa Facebook aron nga kadtong lugar nga dili maabot sa maong Sibya, may kahigayunan usab sila nga makapanimati sa atong mga hisgutan matag Domingo. Mga igsoon, ang atong sentro sa paghisgot kaning kalihukan sa kalibutan, hilabi na dinhi sa nasod sa Pilipinas. Wala gayoy laing nasod nga among gipamatud-an nga mao ang nasod nga gihatagan ni Kristo sa gingharian sa Dios pagkaswerte. Pilipinas ang nagmadaugon sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan. Bisan daghan ang nakabasa sa mga tagna sa balaang kasulatan, usa niini ang naisulat diha sa Isaias 24:15. Wala lang kayo pahatagig pagtagad sa atong ubang mga kaigsuonan nga kanang Dios sa Israel kinsa man na. Mao kana ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Nga kanang Dios sa Israel, nagpatagna siya didto ni Isaias nga adto na siya ipahimaya sa silanganan sa mga pulo sa dagat. Kung mangutana kita, ngano nga kanang Dios sa Israel, dili man sa Israel ipahimaya nga Dios man siya sa Israel. Tungod kay mao kana ang plano sa Dios nga wala pa mahimugso si Hesus nga mao ang sudlanan sa Kristo, nga mao ang nagakuha sa gingharian sa Dios nga didto kanhi sa nasod sa Israel o gihatag sa usa ka nasod. Mao nga kanang nasod nga gibutangan sa gingharian sa Dios diha ipahimaya kanang Dios sa Israel pinaagi sa iyang sugo o Kristo. Pilipinas ang nakaigo ni ana mga igsoon. Mao
Mao sa pag-uting kay ini sa mga timailhan, gipadayag kini sa amo nga labaw nga magtutudlo sa gingharian sa Dios nga kanang nasod nga gihataga ni Kristo sa gingharian sa Dios adunay mga timailhan. Una, naa sa silanganan mga pulo sa dagat. Mao nga ang mga butang sa kanhing panahon nga naghalambigit sa dakong istorya sa Dios dinhi sa kalibutan, gibalhin usab dinhi sa Pilipinas. Unsa man kining mga butanga kun atong angay nga hisgutan. Nasayod kita nga ang kasugdanan sa istorya sa kalibutan diin ang Dios dito kanhi nagpuyo sa Eden o kanang Eden naa sa sulod sa usa ka isla nga gilibutan sa duha ka suba. Nahimo na ng duha ka suba human sa lunop. Kay ang timaan sa Eden upat man to ka suba. Gihon, Pison, Hiddekel og Euphrates. Apan human sa lunop sa panahon ni Noe, kadtong lugar kanhi nga dito ang Eden, gilibutan na lamang og duha ka suba. Gitawag kana og Twin Rivers sa Euphrates og Tigris nga usara ang tinubdan. Ang tinubdan ni ana gikan kana sa Turkey, dayon misanga sa duha Tigris ug Euphrates, kanang tunga mao kana ang Mesopotamia. Mao kana ang nahimo dayon nga nasod sa Babylonia. Nganong nagitawag manag Babylonia tungod kay human sa lunop. Naghimo man sila og tower mo nang gitawag to og Tower de Babel. Tungod sa tower nga gitawag og Babel, nahimo kanang dapita nga Babylonia og sa kapanahonan karon mao kanang nasod sa Iraq. Mao kana ang kahimtang sa Iraq o kanhing Babylonia o kanhing Mesopotamia nga naa didto kanang unang puloy-anan sa Dios dinhi sa kalibutan kadtong Eden. Tungod lagi kay nakasala man si Adan, mao nga gipalaya sila sa Eden og ang Eden nahimong tinago dinhi sa kalibutan, tinago sa atong mga mata. Apan doon na may giskutan ang balaang kasulatan nga nakita ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kung doon na may Eden lost sa kaniadtong panahon, doon na usab nga Eden regain. Kadtong paraiso nga gipuy-an kanhi sa unang Adan, sa unang tao sa kalibutan, ipadayag kana diha sa nasod nga gihatagan ni Kristo sa gingharian sa Dios. Kay kun asang dapita sa Pilipinas nahimutang ang usa ka lugar nga nahimong timaan sa unang panahon, mao kana ang timaan sa kapanahonan nato karon nga diha magasugod kanang dakong istorya sa kalibutan, unang-una dinhi sa Pilipinas. Istorya sa gingharian sa Dios, sa pagpatindog sa gobyerno sa Dios alang sa tibuok nga kalibutan, apan mag-una dinhi sa Pilipinas kay mauman kini unya sa umalabot nga mga panahon ang mahimong hari nga nasod sa tibuok nga kalibutan. Kung magahisgot kitag haring nasod, kinsa may nagdumala? Ang magdumala sa Pilipinas nga kini pagailhon nga haring nasod sa tibuok kalibutan, mao si Kristo. Daghan ang nagapaabot sa pagbalik ni Kristo
dinhi sa kalibutan. Apan kinahanglan atong tukion sa unsa man siya nga paagi nga mobalik. Kay mga igsoon, dili gayod managbulag ang gingharian sa Dios nga gihatag sa usa ka nasod ug kanang Kristo nga maoy mohari sa gingharian sa Dios. Nan kay Pilipinas man ang nakaswerte nga gihatagan sa gingharian sa Dios, mao nga atong masabot kung kini inyong dawaton ug sabton gayod nga kanang Kristo nga mobalik sa kalibutan dili na didto sa nasod sa Israel kay wala dawata didto. Si Hesus nga hari unta sa trono ni David nga ang sentro ni adto mao kadtong Jerusalem. Apan kining tanan nakaplano naman sumala sa tagna ni Daniel nga kanang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili malumpag. Niyang gahom niya na mahabilin sa lain nga katawhan. Apan kini magadugmok og magaot-ot nining tanan nga mga gingharian og kini mulungtad sa walay katapusan. Everlasting kingdom of God. Asa man na ipahimutang? Sa Pilipinas. Kung mangutana kita, kanus ama na madayag? Mga igsoon, madayag kanang nasod sa Pilipinas o kining atong nasod nga haring nasod. Dili pod sa kalit ngon sa usa ka pagpamilok, madayag dayon. Kay duna pa may mga programa ang Dios nga ipahaluna sa Pilipinas gamit ang mga pangulo. Kay ang Pilipinas usbon ko ug ako kining balikon sa pagpahinumdom kaninyo nga 20 lamang ka pangulo. Human sa 20 ka pangulo ang Pilipinas dumala una ni Kristo uban sa iyang mga hari nga magdudumala usab sa matag lungsod nga iyang gitagana alang sa mga pinili. Unsa may plano sa Dios aning umalabot nga 5 ka mga pangulo na lang human sa termino ni Presidente Duterte nga magasugod karong umalabot nga 2022. Mao kana sila ang nakaigo sa propesiya sa gingharian sa Dios nga nahimutang dinhi sa Pilipinas. Kahimtang sa nasod sa Pilipinas nga gitagan-an kita og 20 ka mga pangulo. Adunay nangutana mga igsoon, asa ba gayod mabasad litra por litra diha sa balaang kasulatan kining atong giyaw-yaw nga 20 ka mga presidente. Mga igsoon, dili nimo madiretso og basa sa kasulatan nga ang Pilipinas gitagan-an og 20 ka mga pangulo. Wa gi mabasa nga diretso 20. Nganuman kay kaning 20 ka mga pangulo gitagan-an kini, gibahin kani sa duha. Pagpulo-pulo, unang pulo lahi ang sambingay. Ang sambingay sa unang pulo mao ang naisulat sa pinadayag 17:12 nga og pinadayag 13:1 nga usa ka mapintas nga mananap nga migimaw sa dagat nga 7 olog pulo sungay. Munay sambingay sa unang pulo. Og ang mga sungay nagakahulugan nga mga hari. Asa man nimo na pangitaa sa kalibutan. Gikahadlukan ang naisulat sa pinadayag 13:1 nga mapintas nga mananap nga migimaw sa dagat 7 pulo sungay kaysa ilang pagdahom literal man nga mananap. Unsa po'y tawag anang mananapa?
Aduna pa bay mananap nga pagabuhaton sa Dios, human niya gibuhat ang tanang mananap during creation time? Kung atong sabton kanang mapintas nga mananap nga nakita ni Juan nga migimaw sa dagat, 7 ulo 10 sungay, mao kana ang mapintas nga mananap nga nakita usab ni Daniel nga nagahulagway sa usa ka nasod nga adunay 10 ka sungay ug ang kahulugan sa sungay, mga igsoon, mga hari, ug ang kahulugan sa mapintas nga mananap gingharian diha sa nasod. Kadtong gingharian sa Medo-Persia, Gresya ug Roma, kung ato tong balikan gamay, gisambingayan kadto sa mga mapintas nga mananap. Mao nga kanang nasod nga gihatagan ni Kristo sa gingharian sa Dios, mao usab kana ang gisambingayan sa mapintas nga mananap nga adunay 10 ka mga sungay, nga 7 ulo ug napulo ang sungay. Unsa boy pasabot anang 7 ulo? Kay kanang 10 ka sungay, 10 man na ka presidente. Ang 7 ka ulo, mga igsoon, 7 elected presidents of the Philippines. Gikan ni Quezon, Rojas, Quirino, Magsaysay, Garcia, Macapagal, ug si Marcos ikapito. Nganong nahimo maning 10 tungod kay duna may 3 ka mga appointed presidents nga sila si Aguinaldo, Laurel o Guzmania, munay sambingay sa unang 10. Nan kay 20 man tanan ang mga pangulo sa Pilipinas. Ang ikaduhang 10 gisambingayan og napulo ka dalagang birhen. Walay labot si Cory Aquino sa unang 10 og sa ikaduhang 10 kay revolutionary president siya. Siya ang naggap sa unang 10 og sa ikaduhang napulo nga gisambingayan sa sulat sa Mateo 25 nga adunay napulo kadalagang birhen. Ang 5 gitawag kato ni Kristo mga buang-buang kay walay mga kinaadman, walay lana. Og human sa 5 mipuli ang 5 nga adunay wisdom, adunay kahibalo. Motong gitawag to og manggialamon, wise virgins. Og sa ilang 5 sila adunay lana. Sila ang nakahimamat sa pangasaw-unon. Unsa man ang pangasaw-unon diha? Programa kana ni Kristo. Unsa may pinakadako nga programa ni Kristo o sa Dios dinhi sa Pilipinas, kanang paghatag na sa kadagaya sa dagat nga sa sambingay, mao ang lana, mao ang deuterium, everlasting deuterium deposit dinhi sa Pilipinas. Munang dili gayod masayop ang balaang kasulatan. Kay talitapos na ang 5 nga walay lana. Una si Ramos. Ang iyang programa Philippine 2000. Pero wala gihapon siya makakuha anang deuterium. Ikaduha si Irap, para sa mahirap. Wala gihapon makakuha sa deuterium. Ikatulo si Arroyo, usa ka ekonomista. Ang iyang pangandoy nga mahatagan og maayong trabaho ang mga Pilipino aron pagsulbad unta sa kalisod o kapobrehon. Wala pod kuhaa ka ng deuterium. Ikaapat, tuwid na daan si Pinoy, wala gihapon makatultol asa kuhaon kanang deuterium. Og ang ikalima mao ang atong kapanahunan karon ni Presidente
Duterte, hapit na mahuman sa 2022 ang iyang termino. Wala gud ta nakadungog nga sa iyang plataporma iyahang kuwaon kanang deuterium nganuman. Kay dili sa ilang panahon ihatag sa Dios kanang deuterium. Aron dili masayop ang gisulti ni Kristo nga 5 walay lana dili makakuha sa deuterium. Bisag unsaon nilag paningkamot, bisag unsaon po nato og pangandoy nga unta makuha ang deuterium sa panahon ni Presidente Duterte aron mawala sa hinahina ang kalisod, dili man nato mapugos kanang sukod sa panahon kay humana na kining planuha. Walay tao nga makapausab sa plano sa Dios. Walay tao nga makababag sa plano sa Dios. Ug walay tao nga mahimong magpanghimakak sa giplano ng daan sa Dios. O kaning deuterium mga igsuon sumala sa plano sa Dios. 5 ka mga birhen o mga presidente nga umalabot ang hatagan niini sa ilang panahon. Kanus aman ning panahon na magsugod man sa 2022 og ang matag usa ka pangulo sa 5 nga umalabot aduna lamay 6 ka tuig. Munang 5 man sila 30 ka tuig tanan. Mao nga atong isentro karon. Ang atong panglantaw unsay mahitabo sa Pilipinas sulod sa 30 ka tuig sumala sa plano sa Dios. Mga igsuon, kung inyong nadungog ang atong kanta sa The Kingdom of God, sa introduction nga didto ay wala nay kagutom, didto wala nay paghilak, kay ang katumbas ni ana mga igsuon kadagaya na ang ihatag sa Dios. Ang opening salvo sa kadagaya dinhi sa Pilipinas mao kanang deuterium project nga gitamay sa uban kay kuno dili tinuod inyong himong bakakon kanang Dios. Basahan ninyo ng balaang kasulatan. Kay ang mga plano sa Dios dinhi sa Pilipinas walay kapin kung walay kulang kun moabot na ang saktong sukod mahitabo gayud kana. Sama sa lunop sa panahon sa lunop ni Noe. Unsa may una-una sa mga tao sa una, imposible nga mulutaw kanang arka nga nasa bukid, layo kayo sa dagat. Aduna bay imposible sa Dios mga igsoon? Wala. Tanawan ninyo ang kasaysayan sa deuterium project ni adtong 1986, 1987 hantod sa 1989. Gipirmahan kadto ni Presidente Corazon Aquino nga kuhaon kadtong deuterium nga didto sa Surigao. Apan nakuha ba? Wala. Unsa may katarungan? Unang-una, wala pa'y panahon. Aron dili masayop ang balaan nga kasulatan. Ikaduha, dili kadto right place kay entrance kadto sa deuterium flow nga gikan pa kana sa Central America. Daghan kayong mga trenches nga giagian hangtod nga miabot sa Pilipinas. Kusog kayo ang pressure sa ilalom sa dagat nga 14,000 pounds per square inch. Sa may pasabot anang presyura. Kada square inch, kung mag-drawing ka dihag usa ka square inch, ang pressure ana 14,000 pounds. Natiyaw mo na. Wala pa'y puthaw nga naimbento sa mga scientist nga makaresist anang 14,000 PSI kay kanang puthaw nga pinakalig-on karon naalang sa 6,000 PSI ang elasticity. Ihabang strength of metal
Asa man na kuhaon mga igsoon. Kaning deuterium wala na magpundo dito sa Surigao. Kay taas man kaayo na nga kanal. Kaya ang gitas-on anang Philippine Trench o Mindanao Deep 868 miles long gikan ka na sa Surigao padulong dito sa Pulilio Island dito dool sa Birham, Rice sa Region 2. Gikan sa Surigao kana nga kanala niabot dito sa Region 2, northern part of Luzon. 868 miles long. Mo na siya main stream. Kusog kaayo ang pressure diya. Mabungkag ng atong mga facility kung diha ta magtaod og rigs. Doon na may mga branches ani nga trains nga wala makita sa survey sa mga material nga mga scientists. Kay ang spiritual survey ani mga igsoon gihatag didto ni Malnaring Filemon Oriam Bonanza. Gipakita kaniya sa Dios asa ang mga branches aning trains sa Pilipinas. Adunay misulod sa Legazpi. Dunay trains diha na pwede po diha makuha ka ng deuterium. Pwede po diha sa Samar, naapod sa Liti, na sa Bohol, no? Gikan diha sa Anda, padulong sa Panglao. Munang diha pod makuha. Paglinog sa Bohol niadtong Oktubre 15, 2013, dunay dakong tuyo ang Dios niadto mga igsoon. Naabli ang dakong buho sa ilalom sa Bohol. Pag-abli adto, misulod dayon ang deuterium, nakalapos dayon na didto sa Siquijor. Dayon gikan sa Siquijor, nilusot dayon ang deuterium padulong sa Dapitan. Diha sa Dapitan City, diha sa dagat sa Dapitan City, dunay dakong deposito. Kay dunay mga divers ang nakadiscovery dihang dapita nga dunay dako kayong buho nga murag dakong kawa nga gahayang naa sa dagat. Ilang nakita nga unsa magkatong tubiga nga gasinaw-sinaw man murag silver. Wala sila makahibalo nga kadtong nakita nila nga sa ilalom anang dako kayong kawa sa kadagatan sa Dapitan, mao kadto ang napunduhan sa deuterium. Mao nga ang priority project site sa umalabot nga deuterium project nga magasugod sa 2022. Sulod sa 30 ka tuig, kuhaon kanang 85 million barrels a day. Munang dili ta magdali-dali ani mga igsuon, dili kay pag-abot anang 2022. Adto mga beneficiaries, mga ayo dayog bahin, practical pud ba? Magsugod pa biya. Una-una to nga una pa lang sa 5 ang mulingkod sa 2022. Sila adunay tag-unom ka tuig nga termino. Mao nga sulod sa unom ka tuig mga igsuon, kay ang pagbuhat ana nga proyekto 24 hours, tulo ka shifting ang pagtrabaho. Nganong tuluman ka shifting? Nasayod kita nga ang usa ka adlaw 24 oras. Unya ang tao mo trabaho tagwalo lamang ka oras. Kana mga trabahante. Tulo ka shifting 8 times 3, di 24 hours. Walay undang maliban lang kung moabot na ang adlaw ipapahulay nga maong Sabado, apahulay pod ang atong mga trabahante. Ingon na mga igsoon, within 2 years,
2 to 3 years mutindog kanang deuterium rigs. Kay 24 oras ang pagtrabaho ana. Doon na po'y pagpahulay, no? Mao nang makuha kana sa una sa 5. Mao nga kaning umalabot nga 5 ka mga pangulo, mga igsoon. Ang ilang mga programa gasumpay, dili sila kanya-kanya. Dili sama sa unang 5 nga kanya-kanya og plataporma. Ato kunong tan-awon kung kanya-kanya bang plataporma. Si Ramos, unsa may plataporma niya? Philippine 2000. Milingkod si Ramos sa 1992. Kay siya man amidaog sa presidential election every 6 years. Base sa atong Philippine Constitution, dunay presidential election. Dunay pag pinili ay matag-unom ka tuig sa pagkapangulo sa Pilipinas. Apan wala ba kamo naghuna-huna? Ngano nga ang plataporma, ang kampanya ni Ramos, Philippine 2000? Una-una to nga unom lang katuig ang matag pangulo nganong iyahang gitarget Philippine 2000. Natuman ba to? Wala. Kay 1992 mudugang kaana og unom katuig kanus aman matapos iyang termino. Matapos sa 1998. Apan ngano man nga gatarget siya og Philippine 2000 di. Siya paday pangulo ana. Tungod kay naa sayang una-una nga usbo niya ang sit-up o mga panahon nga gigahin sa matag pangulo. Muna sa iyang panahon naningkamot siya nga mausab ang sistema sa Pilipinas from democratic himuon na untang parliamentary aron nga muswag ang mga panahon niya isip pagkapangulo. Dili gyud mausab kanang plano sa Dios. Wala gyud siya nakausab. Munang karon usab ang atong presidente nangandoy nga mausab ang Pilipinas nga mahimo kaning federal state pinagi sa federalism. Kung sa isulti sa among magtutudlo, dili pwede nga usbon sa tao ang unsa man ang nakaplano na sa Dios. Munang tag-unom ra gyud sila katuig, walay kapin, walay kulang. Kay ang atong panahon naabtan naman kita sa pagpatuman sa mga plano sa Dios. Nga sulod sa 30 katuig usbon ko. Unsay kapalaran sa Pilipinas sa 30 katuig? Walaon ang kapobrehon sa tanang mga tao sa Pilipinas. Maunay misyon anang umalabot nga 5 ka mga pangulo. Ang ilahang divine mission nga limpyuhan ang Pilipinas. Naglimpyo na gani karon si Presidente Duterte. Mao na siya go signal sa Ginoo nga limpyuhan ang Pilipinas. Limpyuhan ang mga leaders nga wala nay korupsyon kay dili mosugot kanang Dios nga sa 2022 sa umalabot nga 5 ka mga pangulo sa Pilipinas uban ng ilang mga opisyalis do na pay korupsyon diha kay dili pwede i-corrupt kanang income sa deuterium kay para kana sa mga anak sa Dios. Dili lang kay gobyerno ang madato, apel ang mga nagpuyo sa Pilipinas. Ngano man? Nga dili man lang gobyerno ang madato, kay ang gobyerno ani mga igsoon dunay 60% nga share sa income sa deuterium. Ang sa corporation, sa proponent side, 40% lamang. Nakagamay. Munang sa 40%, gipangita dayon ang mga willing kadtong muuyon nga mahimong beneficiary sa proyekto.
Kay og dili pud mo mosugot, di adto mo pangayo sa gobyerno sa 60%, kay dato pod kayo ang gobyerno sa Pilipinas sa 60% share sa income sa deuterium. Unsa may gamit aning deuterium, pagkadaghang gamit ani mga igsoon. Mas daghan pa ni siya og gamit ikumpara nimo sa fossil fuel o oil didto sa Middle East. Kay kun mao kini ang mahimong tubil, sugnod o fuel sa mga sakyanan sa tibuok kalibutan, sulbad kani sa global pollution. Walay aso nga mugawas sa tambutso, kay tubig lang ang mugawas. Pwede ganing imnon. Ngun ana ka anindot ka first class ang paggamit sa deuterium nga gitawag kana og hydrogen. Muna nga bulahan ang Pilipinas nga giandaman sa Dios og dakong kadagaya. Sa 30 ka tuig mga igsoon, ang makita nato diha, unang-una, National Economic Development Projects. Kung doon na may mga bullet train dito sa laing nasod sa Pilipinas, usab ato kanang makita kanang bullet train. Doon ay mga subways. Kaning mga isla sa Pilipinas, pwede pa na buhatan og tulay, bridging all islands of the Philippines. Mingon mo nga imposible matukuran og tulay, wala imposible. Kun sakto sa budget, nagtukod na ganing daghang tulay sa laing mga lugar, unsa pa kaha sa umalabot nga panahon. Nga kaning Pilipinas himuon nga pinakanindot nga nasod in terms sa talan-awonon sa atong mga mata. Sentro sa economic of the world kaning Pilipinas. Mahimo kaning financial capital of the world sa lahing mga adlaw. Kay maliban sa deuterium mga igsoon, ang katigayunan sa Pilipinas, speaking of gold, sa usa lang ka account nga gigunitan as trustee sa mga butang sa Dios, ang mga Marcos family. Sa usa lamang ka account mga igsoon, dito sa Barclays Bank, adunay 1 million kapin metric tons of gold para kana sa pagpalambo sa Pilipinas. Kita ang pinakadaghan o gold bullion deposits sa tibuok nga kalibutan. Kita usab ang mahimong supplier sa tibuok kalibutan. Magsugod aning 30 ka tuig 2022 ngadto sa 2052, diha nato makita kung ang Pilipinas sa hinay-hinay taas na kaayo og kahimtang kumpara sa laing mga nasod. Wala na unyay Pilipino nga mangandoy pang mo abroad sa laing nasod aron magtrabaho. Wala na. Mubali na unya. Ang kahimtang nga ang tagalaing nasod na ang mga abroad sa Pilipinas, maoy mahimo natong mga katabang, kay gitagna na kana ni Isayas nga ang mga dumuluong mahimo ninyong mga katabang. Muna nga paglaom, dakong paglaom nga nagpaabot sa tanang mga Pilipino, luyo niining pandemya karon. Ayaw mo paghuna-huna nga lisod na kaayo, dili. Muhangad kita sa unahan. Atong ampingan lang ang atong lawas karon, magamping kita. Kay dunay dakong kabaluhanan, pagkabulahan sa mga Pilipino. Kay kaning Pilipinas mga igsoon, usbon ko
mao kani ang ikatulo nga puloy-anan sa Dios. Nganong ako o kami sa kingdom of God magaingon man nga ikatulo kapuloy-anan sa Dios. Ang unang puloy-anan sa Dios dinhi sa kalibutan mao katong Eden. Human nga nakasala si Adan, giwala ang Eden. Motoy unang langit. Kaya asa gani ang Dios magpuyo, mo nay pagatawgon langit. Ilang una-una naman dito ibabaw sa kabitunan, wa may tao dito. Ang Dios na araman dinhi sa kalibutan. Ang ikaduhang gipuy-an sa Dios mga igsoon kadtong Jerusalem sa nasod sa Israel. Ang ikatulo nga mahimong puloy-anan sa Dios uban sa iyang mga katawhan nga magahari si Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Pilipinas mao kani ang ikatulo ka mahimong puloy-anan sa Dios. Wala nay ikaupat. Kay anhi man mupuyo kanang Kristo sa Pilipinas, matuman dayon ang giingon sa propesiya ni Isaias 25:12 nga himayaon 24:15 himayaon ang Diyos sa Israel didto sa silangan dinhi bas Pilipinas nasa silanganan sa mga pulo sa dagat. Muna nga pagkaswerte nato mga Pilipino. Kung sa unang panahon ang Diyos nagapili og mga kaliwatan mao kato si Israel. Secret history sa atong mga kaliwatan mga igsoon, kita ang nakatago nga hidden Israelites. Mutuo ba mo ani? Nga kitang mga Pilipino ang nakatago nga hidden Israelites human nga ang mga tribo ni Israel nangawala dito sa Israel kadtong mga pinili sa Dios. Hello friends, napapatay oras ya friends? Pilan lang ka minuto? 5 minutos mana mga igsoon. Daghan paunta kitag angay nga hisgutan sa paghisgot nining plano sa Dios dinhi sa Pilipinas apan gikapos man kita sa oras. Ato lang ning sumpayan sa sunod nga higayon. Kami mobalik ra pausab sa ngalan ni mahal na Haring Filemon Orian Bonanza ug sa kinatibok ang puwersa sa gingharian sa Dios. Kinangubos niyang igsoon si Edgar Ligoton. Daghang salamat sa inyo nga pamati. Mabuhay at Kingdom of God. O ato kining ibalik sa atong maabtik nga angkorman. Okay friends? Daghang salamat nyo tanan diya.